Oh guys, tanaw na to diri oh. Kuya oh, to mga upaw diha, yung balaga karon. Ano si pang butang siyang ulo oh. Kaning papilit niya, aron tanaw pong rag naibuhok. Di ba problema karong karon kita ko na to karon na grabe sinaw sa agtang po kayo niya ingnon dayon nga maayo daw kaayong langaw ibutang aron nga kaning matug ka ng buhok. Pero sa balita kay na guys. Kaning kuya oh, tanaw oh. Oo. Tugno niya demonstrate niya kung saan gamit ang kanang pagtao og buhok. Tanawa. Pilit na guys. Utana ka usig pa pilit na. Rugby, rugbyhan na. Siya rugby butang kay parang pilit yung kayo. Kaya kung dili good rugby, hanginon, palid din siya. Yan i-explain kayo sa pagtado. Pato niya. Buhok plato. Oo. Murag plato, pinya ba kana? Unsa na akong tanong guys? Kung sa tanong niya, kung murag plato, pinya, yung itang tanong po, gitudlo ginya. Gidemonstrate gyud yung saon niya nga matarong yung taod sa ulo. Kini guys, self-taod naman ko ni. Self-taod. Siya mismo siyang kaugali magtaod, wala magtaod niya. Sa man, kasi uyab. Ang mga uyab, kamaway mga uyab dia. Practice gyud self-taod. Labi nang sinaw yung buhok. Pero balaga guys, kabalaga ng sinaw buhok. Pang buhok ko, tanawa siya. Kasi problema no. Gidemonstrate kayo tao niya. Pero ngayon kano, di ba? Ng mga nanao. Kamu lagi po diya po mga upaw. Ato pa nila guys. Ako na po ni nga trivia guys. Kaya daw mga upaw guys. Chicks boy daw kay na. Tanawa daw. Chicks boy di kasi si kuya. Tanawa. Buong ganyan kayo. Sa tanan mo sangguko sa mana. Di ba? Pag sangguko yun. Diba ngayon kayo eh. Bahato kayo na guys. Tanang tagpila. Tag-jis na. Jis. Palit na dito sa palit. Palit na dito sa kalye. Palit dito sa merkado. Tudapit sa isdaan. Tawa. Ba ang yan kayo bata is kuya. Bata kayo. Yan na. Pasagdaan mong kaupaw. Sinaw lang buhok. Di ba? Yang kuno, iya gibluiran. Kita yung pa niya. Igbit ay electric panan. Yang electric pan. Basa-basa man to. Rugby ba papilit. Kinahanglan gyud nga painitan sa arong nga mauga. Di ba Hindi kin mapalid sa electric pan. Iya po electric pan yun no. Kaya na isuwang. Ni suwang-suwang yung electric pan. Murag suwang sa kabayo. Di ba Ngayon kayo, sa piyag yung paghon. Dapat yung paghon guys. Kaya lain pa kayo ni ka guys. Mahap ka rugby. Ikaw lakaw ka. Kaya rugby ka. Kaya na rugby boy. Di ba di kwapo. Pugi kayo. Grabe ka pugi eh. Ano guys. Kamu diya mga upaw diya. Sina yung buhok. Kablaka. Lima mo. Lima na may solusyon. Kuya. Message na siya kung palit mo. Apo na siya kuan. Apo na siya. Kaning sa gitawag niya papilit. Mo na siya rugby. Mo na siya original ginang rugby guys. Dapat original sa iya po mo palit. Kaya kung dili original ng rugby ang paliton, pilit na pero dagdag pila ka minuto langkat ra dayon. Ano original gisa di ba yang gisimot-simot humot kina siya. Pili ka man ni maho. Say ni maho kang kagwang. Hindi ka man maho kagwang humot man na siya di ba yang gi kuan sing kamot tanawa. Dilugod-lugod po buta dis buhok ko. Murag original murag gitituod yung buhok. Nawa. Yang gipakyut. Tanaw, samitanan mo, Coco Martin. Coco Martin na no. Di ba? Guys, kamu dihang wala pa na upang buhok. Pwede mo papawan aron nga niya yung buhok, batik kay yung buhok. Ano niyo? Palit mo yung pasinawan, din palit mo nana, ay papilit yung buhok. Ngayon kayo di ba? Ka-chicks ka. Ay pa-chicks basig kung mag-chicks ka. Basig dili lang yung pilit niya puno ng buhok ni mong ipapilit. Kinahanglan mo kag ipukse. Aron ligon yun. Rugby nga na iya kay ayan first stage pa mo gani siyang buhok guys nga naupaw siya to siya pag-chicks yun siya saan siya munda na siya pag-chicks daw pero nga kaning dili na siya mupilit pag yun ang iyang buhok first stage pa ni kung kamo doon ay first stage siya ay kabala ka pitla na kaya rigi kayo na siya guys tarawa yan ikaw kalimot ka sa pag-subscribe kong channel subscribe kong channel sa Pobreng Tao Official.